dili man na gyud maayo, maunay pansinon sa mga naminaw, unya basahon man nato ang ilahang text, so masangit ang tao sa pagkabati sa pulong sa kamatuoran. So salamat kaayo Brother Leo. Unya manghinaot ko nga nasabtan nimo wala mi manghilabot sa imong relihiyon, wa namo tanduga ang imong relihiyon. Diri sa atong program na alay matandog nga relihiyon tungod kay ang nangutana, ang pangutana mo may atong gi-entertain unya ang nangutana gyud sad pod, baka na ang nag-involve ang iyang pangutana og relihiyon. Mao na nga moingon mi nga kami wala mi nang daot igo rami nga nagpasabot. So og sa imong giingon Brother Leo nga nahadlok ko nga basahon sa kahanginan, wala na sa akong kasing-kasing ang pagkahadlok basta pulong sa Ginoo. Ang ako lang gikahadlokan mao nga dunay mga tao nga mukagat sa imuhang mga kuan kay painit man na ang imuhang mga text. Painit na. Painito nimo ang mga huna-huna sa mga naminaw. So okay ra Brother Leo, anytime bisag magbuntagay pata og chat-chat, text-text, unya ako kang entertinon. Salamat. Okay, Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. So, unsa may pangutana ang atong entertainon karon? Okay, ato ta sa pangutana. Okay, ato ning kuan ato ning basahon. Sir, maayong gabi. Si Biboy ni ikatulo na ninako nga pangutana pero dugay na. Nakabasa ko sa social media nga duna mo'y kauban nga ningbalhin sa Katoliko, murag nganlan man to og amik. Gibiyaan di ay mo sir. Salamat sa pagbasa. Kay daghang kayong salamat brother no sa imong pangutana dire. Well, dili na lang nako ni sigihag banggit-banggit ang imong pangandi ay kay diri sa ubos na unsa ba pod nga wa manggug ka nagkuan diri sa ibabaw imong gikuan din imong ngalan ang ubos di ay ayaw lagbasaha ang akong ngalan unya unsao man na mention naman nako. Sige brother, okay, salamat kaayo. Well, tinuod na kanang nakita nimo sa social media nga vlogger man na pero dili na mo na kaila, dili na mo na amigo. Diha na lang mi ana nahibaw sa diha nga ingon ni ana na ang iyang estado. Unya sa usa nimo ka text maura man ni gihapon nga nang kuang ka usa nimo ka text nga ni kaon naman lagi gyud siya og baboy sir. Wala magyud na problema brother. Wa na siya problema. Mahitungod ni ana nga ang SDA ning balhin sa Katoliko hinumdumi nga daghan sa mga SDA nga gikan og Katoliko nahimong SDA sa daghan nga mga rason o mga katarungan nga ilang gibasihan gibiyaan nila ang SDA og mibalik sa relihiyon nga ilang gibiyaan kanhi. Posible nga mauni si Amik ang nahitabo niya pero wa gyud may kasayuran sa rason og hinungdan nganong mibiya siya sa Seventh-day Adventist og mibalhin siya diha sa Katoliko. Kanang imong gikuan tinuod na, tinuod na dili na baka kay bisan kami nakakita mi sa social media. Iya na nga huna-huna og iya na nga desisyon bisan gamay wala min nahimong tulubagon sa iyang desisyon og sa iyang huna-huna. Kini usa nimo ka text dire, ako analan ni dugang sa ato nga mga hisgot-hisgot na nga nikaon gyud og baboy, dili man na gyud malikayan, mao magid na ay mahitabo. Okay, karon niya ang iyahang pagbiya nahisulat na ng daan, dili na taniana matingala o mahibulong nga naay SDA nga mobalhin og laing pundok.
mobalhin og laing relihiyon. Di na ta nato na katingad-an. Kay tinuod man na may SDA, ako ning kailag yun, nibalhin sa Baptist. Unya, sa diha na sad siya sa Baptist, kay tagadaan bantayan man ang kaliwat ani, gibiyaan na pud niya ang Baptist, kay ning adto na pud siya sa dating dautan, sa dating daan. Og unya, didto siya gyud namatay sa pundok sa dating daan. Kung atong hinumduman, kining tawhanaa, sa una, bisag kusog ang ulan, lulhuon niya ang iyang karsunis diri sa ubos paingon sa itaas, unya magpandong ra na siya dahon sa saging paingon ngadto sa simbahan. Nagpaila sa iyahang pagka-faithful, sa iyang pagkainit sa pagpangalagad diha sa Ginoo. But from time to time, sa gidugayon siyang pagpangalagad, nabikil sa siya ra sa hinhaybag unsay nabiklan, himbalhin siya sa Baptist. Ingno na lang sad nako nga nabikil siya Baptist, kay himbalhin mo siya didto sa dating daan, o didto gid hinuon siya sa dating daan, kay siyang pagbalhin medyo may gibatsyag naman siya sa lawas, didto siya sa dating daan namatay. Ingon ni ana. Unya, adun na sad gyud pod yoy akong kaila nga gikan sa SDA ning balhin pod sa Pentecostal, kanang Juanes. So dili na ikatingala, brother, nga maunay mahitabo sa atong kapanahunan. Kay bisan pamanggani ang Dios didto sa langit, gibiyaan sa daghang mga manulunda o daghang mga anghel, kay diri sila ning dapig kang Lucifer. Dili na ikatingala, di na to na ikaybulong. Unya, dito sa langit, napildi man sila sa ilang away, gihulog sila dinhi sa kalibutan, hinungdan nga ang mga dautan nagagahom na sa dinhi sa kalibutan. Ug unya, aron dili gyud magmalampuson ang kaaway, ang yawa sa ilang kadautan, gipadala sa Dios ang iyang anak dinhi sa kalibutan aron buntugon ang hari sa kadautan nga mao si Satanas, og sa kamatayon ni Hesus diha sa Kalbaryo sa cross nabuntog ang yawa. Karon mahitungod anang iyang pagbalhin diha sa Katoliko, dili nami matingala og mahibulong mahitungod ni ana. Nganuman, kay kung atong basahon dinhi nahisulat na manggud na nga daan, mao na nga tingali kamo na tingala o mahibulong nganong ingon ni ana, pero nasulat na ng daan dinhi sa Nahunang Juan kapitulo 2 bersikulo 19. Ingon niini ang imong babasa, brother, sa 2:19 sa Nahaunang Juan. Nag-ingon dinhi akong basahon na matud ba dinhi. Sila na mahawa gikan kanato apan sila dili ato. Kung nihawa man ni si Amek, nasulat maginas Biblia nga naay mamahawa, so di ta matingala ung hibulong niya na. Gingon dinhi, sila na mahawa gikan kanato apan sila dili ato. Kay kun sila ato pa, managpabilin sila unta uban kanato, apan na mahawa sila aron makita nga silang tanan dili di ay ato. Silang tanang na mahawa, makita nga dili mga ato. Muna nga naay mga pundok ron, mga offshoot, IMS reforms, DARM reform, mga namahawa ni sila, mga hulog ni, mga offshoot. Unya, mausab ni ang imong nakita nga sitwasyon karon, pero ang gisulti, sila nga namahawa gikan kanato, dili mga ato. Kay kun sila mga ato, magpabilin unta sila uban kanato. So mo na gisulti sa Biblia. Busa dili na ikatingala kay nahisulat na ng daan. Niya gihisgutan din higani sa Galacia kapitulo 1 nya bersikulo 6 ngadto sa 9 atong basahon nagyon, nahibulong ako nga sakalit mibalitok kamo, nga sakalit mitalikod kamo kaniya nga nagtawag kaniyo sa grasya ni Kristo,
ug mibalitok kamo ngadto sa laing maayong balita. So kung imong tan-aw bisan pa sa kapanahunan sa mga apostoles, kining atong makita ug masaksihan karon nahitabo na ni sa una, diha na ning daan sa una. Ingon ni Apostol Pablo, nahibulong ako nga sakalit mitalikod kamo. Mao na nga mubiya lang dayon. May talikod kamo kaniya nga nagtawag kaninyo sa grasya ni Kristo ug mibalitok kamo ngadto sa laing maayong balita. Mo nang makita nimo nga tuan na og lain nga mga pundok. Unya karon nag-ingo dinhi dili nga adunay laing maayong balita kundili nga adunay managpagubot kaninyo og buot magatuis maayong balita mahitungod kang Kristo. Nya imo puning makita nga kining mga opsyon maghatag ra ning kagubot diha simbahan. Ganahan kay ni lang mga IMS kini dumalahan ni Bong Hastiba niya kini skirt karon mo may representative nila dinhi mo ni ay ganahan ni sila manood sa mga simbahan ug unya kining mga tawhana dili ni pakigdait ang ilang dadon kundili mga pakigpahit unya na kini ni ang gisulti dinhi nga matud pa nga adunay magpagubot kaninyo og buot magatuis sa maayong balita may tungod kang Kristo. Mga tinuis na karon. Apan bisan pa kun kami usab baka manulunda nga gikan sa langit nga magawali kaninyong maayong balita nga supak sa amo nang gikawali kaninyo ipatunglo siya. Busa sa unang mga panahon diha na nagdaan sa mga apostoles. Busa dunay mga kaigsuunan nga mga SDM mabiktima sila niining mga pagpangwali pod sa uban. Tungod kay mura pod gyud og tinuod. Nakita ba ninyo ning kwartang fake? Dili gyud na layo sa tinuod nga kwarta. Mura gipog tinuod nga kwarta. So mao ni ang nahimo nga kahimtang sa atong mga kaigsuunan nga mga Seventh-day Adventist nga naadto og laing pundok nganuman ngay duna may nagwali mibalitok sila sa maayong balita nagtui sa kamatuoran. Pero unsay pasidaan ni Apostol Pablo? Nagingon siya, sumala sa amo nang gikaingon kaniadto, usbon ko karon ang pag-ingon nga kung adunay magwali kaniyung maayong balita nga supak sa inyo nang nadawat, ipatunglo siya. Muna nga kining mga tawhanaa nga ning adto dito matupad ni kalit mi balitok nagdala nakadawat na og laing maayong balita nga lahi na sa unsa man sa unang balita nga iyang nadawat may tungod sa grasya ni Kristo matud pa ni San Pablo ipatunglo siya. Mo na gisulti na nga ipatunglo ug kay ipatunglo man imong makita ug unsa gid di ay ka seryoso ang mga butang nga ilang gihimo. Apan kining tanan tukma lang sa gisultidaan dinhi sa Biblia. Pero sa pagpangalagad sa Ginoo sa tinud-anay lang matira ang matibay. Nganuman kay diha sa pagpangalagad sa Ginoo magaagi magyuta og daghang mga kasakitan ug mga kagul-anan. Kay nganuman gusto sayawa nga mobulag tas Ginoo, pamati iragod ninyo ni ang Buhat kapitulo 14 kun ato ning basahon dinhi ug unsa ang nahitabo dinhi nga sa mga panahon nga dunay lugar nga nanagpangwali ang mga apostoles unya sa diha nga human nilang wali diha mulakaw na pud sila moadtog laing lugar magwali ug unya nahitabo nga kadtong ilang gikawalihan ilang gibalikan katong ilang giwalihan ug ingon ini ang gisulti matud pa dinhi nga sa gihisgutan dinhi sa Buhat kapitulo 14 unya bersikulo 21 ug 22 mo ni ang gisulti ang matud pa dinhin ining bersikulo ug sa nakamantala na sila sa maayong balita ngadto sa maong syudad ug nakadanig daghang mga kinabig
sila namalik sa Listra ug sa Iconio ug sa Antioquia nga na nagpalig-on sa mga kalag sa mga tinun-an ug na nagmaymay kanila sa pagpadayon sa pagtuo ug na nag-ingon nga kinahanglan managsulod kita sa gihingarian sa Dios pinaagi sa daghang mga kasakit. Munang gingon ako sa pagpangalagad sa Ginoo matira ang matibay. Matud pa ni San Pablo, musulod kita sa gingharian sa langit pinaagi sa daghang mga kasakit. Busa dunay mga kaigsuonan nga namiya sa SDA tungod ni aning mga bahina nga adunay naagian nila nga mga kasakit. Pero matud pa ni San Pablo, padayon kamo sa pagtuo kay ang Mateo 24:13 nagingon, apan ang mulahutay hangtod sa katapusan mamaluwas. So nahisulat na gyud nga daan nga dunay mamiya, ha? Og mao ni ang gihisgutan dinhi sa ikaduhang Pedro, mao ni ang gihisgutan sa ikaduhang Pedro, naghisgot dinhi niining bersikulo matud pa sa 2:20 sa kanang ikaduhang Pedro ngadto sa 22. Akong basahon ha. Kay kung tapos sila makaikyas gikan sa mga kahugawan sa kalibutan pinaagi sa ilang kahibalo sa atong Ginoo ug manluluwas nga si Hesukristo, mato pa dinhi, kung tapos nini sila magpagapos-gapos pag-usab diha kanila ug pagabuntugon ang ulahing kahintang nila labi pang unyang mangilad kaysa nahauna. Sa tupag kung imong kung kadtong imong pagkatao sa una, nialagad gas Ginoo, nibalik ka sa imong gigikanan, ang mahitabo mas dautan ka pa kaysa nahauna. Mo ni gisultis Biblia. Unya sa 21 nagingon, kay alang kanila maayo pa lamang unta hinuon nga wala sila mahibalo sa pagkamatarong kaysa mutalikod sila tapos mahibalo niini mutalikod gikan sa balaang sugo nga gitugyan kanila silahing matud-an sa tinuod nga sanglitanan nga nag-ingon gibalikan sa iro ang iyang kaugalingong suka ug tapos madigo ang anay sa yanang mubalik siya paglunang. So mo nang imong nakita ni kaon gyud baboy kay nganuman gipakisama ni sa duha ka matangs mananap nga kining mga mananapa maila nimo kung unsa kahugaw ang ilang kinabuhi, iro ug unya usa ka kanana ang anay, baboy ba? Kanang ang anay. Matud pa dinhi gibalikan sa iro pagkaon ang iyang sinuka ug ang anay tapos madigo mobalik siya sa paglunang. Nganuman kaysa diha nga nimbalik siya gikaon na niya ang wa itugot sa Dios nga kaunon, inom, hubog, sigarilyo, kay mao man ni naa anang punduka. Mao man ni naa aning punduka, pagsugal og uban pa nga mga buhat mahitungod ni ana. Mao ning gisulti nga hingmatud-an sama sa usa ka iro gibalikan pagkaon ang iyang sinuka. Nakabantay mo na itaw nga na iro magsuka taod-taod. Ang iyang sinuka iyara po ng kaunon og balik. Mao ning tawhanaa. Sa dihang nakasabot siya sa kamatuoran, tanawa sa dihang kasabot siya sa kamatuoran, iyang gisuka, dili na siya manigarilyo, dili na siya mag-inom, di na siya manugal, pero sa diha nga mibiya siya pagpangalagad sa Ginoo, inom, sugal, unsa pa na diha mo ni gisultis atong gibasa kaganina nga ang iyang kadautan mas mulabi pa kaysa nahauna. Ug napamatud-an sama sa anay nga tapos madigo mubalik sa paglunang. So naagay tao nga ingon ana, kining anay baboy man tapos madigo mubalik paglunang. Nganuman nahinluan na unta ni kay nabautismuhan na, nangalagad na, pero mibalik man sad sa iyang kahugawan. Og tungod ni ana, ang gisultis bala ang kasulatan nagakatuman apan ang gisulti ni Kristo sumala sa Mateo 24:13
apan ang mulahutay hangtod sa katapusan mamaluwas. Balikon ako sa pagpangalagad sa Ginoo, matira ang matibay ug matud pa sa atong gibasa, musulod ta sa gingharian sa langit, pinaagi sa daghan nga mga kasakit. Busa hinaot pa higala nga ikaw ron nga naminaw aning imong pangutana, no, dili man sa gyud pod kuan okay ra kay imo maning na kuha social media, amo man sad ni nga nakita og nahibaluan, dili lang gyud pod namo ni kaila, pero napamatud-an na, napatunayan na unya nahisulat na ng daan sa Biblia. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot ni ining mga bahina. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. So ato sa ning tanawon mga higala kay kaganihan na putol maguto ni kalit lang og kawagtang ang ato nga video. Wa nato to natiwas og basa ganiha ang mga mensahe. Ato ni lilion kining bag-o nato nga gi-open ni ang mga naglaw ni as Brother Oliver Kin Gijen, Brother Nelson Bersero, Jacob Somalinog, Jerry Villamor, Ronaldo Bragat, Jennifer Golfan, Peritos, Abner Dualio, Rolando Beldosola, Role Cordera, Bob Rituya, Chari de la Cruz Nugas, Gina Jason Caburnay, Giovanni Inganio Bayo, Day Ellen Tununing Abrese. Niya pod si Elmodam Flores, Elena Pacifico, Mark Christian, Ferrarin Gloria, Jivne Jeris Malate, Tomaylo Linad Uwaik og Erlinda Nire Istaura. Ani ato ning tanawon basahon tani niya mga mensaheng ato nakita niya si Giovanni Inganio Bayo. Salamat sa pag-love sa ato nga program. Niya po si Erlinda Nire Istaura. Happy midweek to all sa tanang naminaw og mitan-aw karon. God bless. Niya po si Jerry Villamor. Salamat no sa pag-love sa ato nga program. So padayon tahigalas paghatag og dugang tubag sa pangutana. Giyon sa to niya paghanay Brother John. Ang iya lang ani Brother Libig basin mo sipyat na sad ko na ni hinuon kay diri mo gud niya gibutang sa ubos gud nga ay lagbasa ko nga niya iya nga didto magibutang sa ibabaw. Na sipyat gid hinuon ko. Ang iya man gud naa siya nakita sa social media nga usa ka SDA may balhin sa Katoliko, ginganlan kuno og amik. Unya sa sunod niya nga text nga nikaon gyud kuno og baboy. Mo ni ang iyang kuan, mo ni ang iyang kinatibuk-an ba nga iya mura lang siya og kuan lagi nga usa ka SDA, imbiya sa SDA kay ang iyang gibiyaan man mo. Iba ang adtos Katoliko. Nya mo ni iyang buot pakisayran sa atong programa. Okay, daghang salamat no. Niya ato nakita si Brother Edward Generales pod. Salamat sa pag-love. Lester Jemari Kalapuan, Brother Nilo Hilig, niya po si Brother Jacob Somalinog, Nike Somalinog, niya po si May Villa Brelie Derder, niya po si Benjamin si Cases, Sherwin Orsal, Donji ay Orsal Ayuso, niya po Sir Brian Son Perez, Evangelist Mike Rivera. Sir Ryan, may gabiin nyo diha ni Ma'am Joyne. Yes, Brother Edward Generales, salamat sa pag-love o pag-pray sa ato nga program. So ato tahigala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana no. Sa pangutana nimo nga usa ka SDA matawag man na siya og hing backslide no, hing backslide. Ning biya siya o niya ning adto sa Katolik no, adto sa Katolik kay ang pag-isde gud higala usa man ka hiktin nga dalan, sigpit nga dalan nga usahay sa atong pagsubay di ta maka-survive no, di maka-survive tungod sa kasigpit o kahiktin sa dalan. Mabasa manggod pod sa Mateo Kapitulo 13. Gisaysay namang gupo dinhi nga tungod sa kahikten
sa dalan mo na daghan kaayong mga tao nga dili makasugakod sa pagsubay sa maong dalan. Ni atong mabasa sa Mateo kapitulo okay, maning pamahayag din sa kasulatan nga gipahayag mahigala nga usa ka hiktin ang dalan paingon sa kalaglagan sa Mateo kapitulo 13, no? Duha ka dalan ang gisgutan dinhi. Na hiktin sigpet lisod ang dalan, pero ang naging Biblia jutay ra ang nangagi, ang nakatultol og nangagi ning dalana. Pero napoy sangkad nga pultahan. Lapad ang dalan. Matod pas maayong balitang Biblia sa Catholic Bible, lapad ang pultahan, lapad ang dalan paingon sa impyerno og kini ang gisubay sa kadaghanan. So lapad usab na ka pahayag ni Ginoos. Ako basahon niya. Paminawin sa Mateo 7:13 ug 14. Mao ni atong mabasa. Sulod kamo sa sigpit nga ganghaan. Kay lapad ang pultahan og sayon ang dalan paingon sa impyerno og kini ang gisubay sa kadaghanan. Asa tapasudla sa sigpit nga ganghaan. Sigpit nga pultahan. Unya naay lapad nga pultahan, mato pa sa Biblia, lapad nga pultahan og sayon ang dalan paingon sa impyerno og kini ang gisubay sa kadaghanan. Apan masigpit ang ganghaan og malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon og jutay ra ang nakakaplag niini. So muna higalas ka sigpit, muna di malalis nga dunay ingon ana nga mahitabo. Adventist o niya ning biya sa Adventist imong makita nga nagkinabuhi na nga dili Adventist mga higala. Unsa may pagkinabuhi sa Adventist? Ang Adventist maadlaw Sabado nagtahod nga kini maoy tinuod nga adlaw pahulay kana sa Biblia. O niya wala sad mukaon og baboy tungod kay sugo nas Ginoo. Nagsulti mango Ginoo sa Isaiah 66 nga ang mukaon sa unod sa baboy sunugon. Ang Dios maginamulong ana. O niya kay matod pa sa nakatilaw ana lami man kuno ng baboy. Akong basahon din niyo. Atong basahon sa Biblia kung gisulti ba gyud si Ginoo nga dili ipakaon ang baboy. Kanang sunugon ang tao nga mukaon sa baboy. Akong basahon na, paminawin ninyo. Akong sugdon sa 16, 66, kay pinaagi sa kalayo, si Hioba mo pahamtang sa hukom. Mao ni ang Dios, no? Kay pinaagi, matapos Catholic Bible, pinaagi sa kalayo, ang Dios mo pahamtang sa iyang paghukom. O niya sa dihang ipahamtang iyang paghukom, matod pa din sa last portion sa 16, matod pa na iyon din og ang pinatay sa Dios daghan. O gipasabot na sa 16 nga ang paghukom sa Dios ipahamtang niya pinaagis kalayo. Kalayo ang paghukom sa Ginoo. Ipahamtang niya ang kalayo. O niya, sa dihang ipahamtang niya ang paghukom pinaagis kalayo, na iyon ang Biblia, og daghan o niya ang mapatay sa Dios. Daghan dieng mapatay sa Dios. Kinsa maning mga tawhana ang mamatay kung ipahamtang na sa Dios ang iyang paghukom pinagis kalayo. Ako basaw na ang Contemporary English Version sa 17 ito gibasa ganiya. Ako dito hubas pinasaya, daghan kaninyo sa inyong kaugalingon, andam sa pag-adtos mga tanaman og magsimba sa mga Dios-Dios. Mukaon kamo sa karne sa baboy og mga dulumtanan. Apan ako nga imong Ginoo magalaglag kanimo tungod niining mga butanga. Iklaro, but I the Lord will destroy you for this. Ang Dios mo nagsulti ana.
nga mukaon sunugon sa kalayos katapusan. O, paig sino mo na nga ang kinabuhi sa Seventh-day Adventist nga tinuod, dili mo ka og baboy kay alimang ka ana, di guna mamakak ang Ginoo. Musulting Ginoo, ya ginantumanon. Kay sa Roma 4:21, hingpit ang Dios mutuman sa iyang saad. Gisaad manas Ginoo, nga kun mukaon kos baboy, og uban pang ginadili, sunugon ko niya higala. Mo'y hinungdan nga ang tinuod nga Seventh-day Adventist misunod sa sugo sa Ginoo. Katong imong nakita nga na social media nga ning biya sa SDA kay ning kaona, wato nahadlok sa Ginoo. O iya sa tong kaugalingon nga desisyon siyang kinabuhi. Tagsa-tagsa matag desisyon sa atong kaugalingon higala, langit bag impierno ba? Pero magdako gani atong atong gugma mga higala sa pagsupak sa sugos Ginoo inay sa pagtuman. Amo na musupak kita. Muna'y nakita nimo nga di ba mo nigar ana tungod kay do na may daghan nga ingon ana nga diha nas pagtuo o niya tungod kay nawili sa mga butang nining kalibutan tungod sa kasigpit o kahiktin sa dalan daghang mo give up sa pagtuo. Ako basaw no sa Mateo gitagna nandaan sa Mateo kapitulo 24. Paminaw na to atong basaw na akong sugdon sa Jis. Og unya daghan ang mosibog gikan sa ilang pagtuo. Tiya mo na, gipadayag sa Ginoo nga ang tao nga nas eksaktong pagtuo, daghan ang mosibog sa pagtuo. Unya usa na imong nakita ning sibog sa pagtuo. Unya gaingon ni sunahan sa 13. Matod pa ni Ginisos, apan ang mulahutay hangtod sa katapusan, maoray maluwas. Kinsa ray maluwas? Ang kadtong wa mosibog. Kadtong milahutay sa pag-alagad sa Ginoo hangtod sa adlaw sa katapusan. Pero pananglit og ingon ana nga sistema na backslide siya. Do na pa bay kahigayunan. Napay kahigayunan mintras buhi pa ang tao, mintras wa pa masira ang adlaw sa kaluwasan, may kahigayonon pa nga mabalik kadto sa Ginoo. Kay diha sa Lucas kapitulo 15, naitulo ka mga sambingay diha. Ang unang sambingay, karnirong nawala. Ang karniro higala, nakaplagan. O diya, dakong kalipay sa langit, nga nabalik siya. Ang kinayas karniro, ang karniro, nasayod nga siya nawala. Gusto siyang mabalik, pero di na siya kahimo pagbalik, kay nagapo siya mahigala. Sambingay ng pagkasulti, ang karniro katawhan sa Ginoo. Naikatawhan sa Ginoo nga nasayod siya, na backslide gid siya. Na backslide. O niya, sa diyan na backslide siya. Gusto siyang mabalik sa pag-alagad sa Ginoo. Pero sa pagbalik niya nga, nagapos-gapos naman siya. Di na siya kabuhi. So gikinahanglan doaw na siya, antuon, tambagan, pabalikon. O niya, sila mabalik siya, dakong kalipay sa manulunda sa langit. Ikaduhang nawala, sambingay higala, dunay napulo ka drakma. Ang usa ka drakma na wagtang kwarta ba? Pagkawagtang, siyempre pangitaon yun na. Gipangita sa diha makaplagan, dakong kalipay gihapon sa manunda sa langit. Sambingay po ni sa usa ka tawo higala nga nawala. Nga wa ang drakma higala kwarta, wa gito nasayod siyang nawa siya. O niya, wa po to siya kahibawang mubalik kay wa may buot. Kay kwa nagod drakma nagod. Sa samang pagkasulti na hitaw ingon ni anak nga na backslide, wa siya nahibaw nga na backslide siya. O niya po siya kahibaw pagbalik. Pero sa dihang gipangita siya, nakaplagan, nahibalik siya, dakong kalipay sa langit. So sa katao nga mahibalik sa pag-alagad sa Ginoo, murag magpista ang langit. Ang ikatulong sambi nga higala, ang anak nga mausikon, katong gitawag prodigal son. Iyang giwari-wari ang kabtangan sa ginikanan, palayo siya, pahimo siya sa mga bisyo. Kutob sa iyang kalipay, iyang gisulayan, hangtod sa kadugayan. Sa dihang wa na gisenahot, wa na amigo, nang-apply lang siya ito aron sa pagpakaon sa mga baboy. Dito sa baboyan, sa pigire. Pero sa diha nga nakarelay siya, balandong siya, ning balik siya, o niya gipakita samahan ang iyang gugma sa pagdawat siyang anak. So wa naman tayo time dahil higala, may abot ng pinutuban sa oras.
So sa di pa hingpit tapuson tong manon ni ang aton temsong. Mga higala magampo kita, dalang tanan og makagagahom na mga Dios na ka sa